kay sa akong lalan. Daghang tawo ang monhi nga magingon ako ang Mesiyas ug daghan ng malimbungan. Magkabati kamo mga gubat sa tuol ninyo, mga balita mahitungod sa mga gubat sa halalo apang ayaw kamog kabalaka. Kining mga butanga kinahanglan mahitabo, apan wala kini magpasabot na mauna ang katapusan. Magubat ang mga nasodo, magkaway ang mga tingharian. May mga kagutom o mga linog sa tanang dapit. Kining tanan, sinugtanan pa lang sa mga kasakit. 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 Kining tanan, sinugtanan pa lang